Non-stop nga katawa ug non-stop kalingawan ang dalit sa longest running gag show nga Bubble Gang alang sa mga Sugbuanon. Sa 23 katuig sa Bubble Gang, napamatud-an na niini ang kalidad sa ilang comedy presentation. Kauban ang tibuo ka sa maong gag show, anli nga kalipay ang imong ma-experience ilabi na human sa adlaw sa kasing-kasing. Mga kapuso, karong February 15, magdungan ta og pangatawa sa Waterfront Hotel and Casino alang sa Bubble Gang, parokya nato a love story. Mamahimo niyong dadon ang inyong pamilya, barkada, inyong paris o kahinigugma aron nga mas memorable ang inyong experience. Sa mga gustong magpa-reserve, mamahimo kamong mutawag sa 032-232-0048 o 232-8888 o sa 0915-535-3873. Mamahimo usab ninyong bisitahon alang sa inyong mga tickets ang smtickets.com. Busa kita kits dito mga kapuso.